Please subscribe. This is Lex Finoblog. RMN Drama. Mudalit na usab ning pinalahi nga sugilanon agig pagyukbo ning adlaw sa pamalandong. Niya kining sugilanon nga naguluhan. Jesus ko, Diyos ko. Gusto na yung taon, dong! Maluin taon ka na ako, dong! Hilong na! Hilong na! Di gani ka mo hilong, ron! Ibusda ko rin sa imong ngaw! Ning imong mga santos! Ayaw! Ito na pila ang altar, dong! Gabaan ka! Ha? Gabaan? Gabaan, eh, ha? Ha? Ginoo! Rico, ayaw! Rico! Kining cross na sigihan ni mong kampo! Punggago! Rico, ayaw! Diyos ko. Hain naman sab ka. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Pasado 2:00 na. Wa pagyud siya mapauli. Dili sab siya makontak. Ay, Ginoo ko. Hain man siya karon. Manalip diin taon siya. Pasayloa in taon siya sa iyang pagpamuak sa mga imahin ganina. Mangayo sab ko ang pasaylo nimo. Pero sayod ka yun. Nasukad sa bata pa siya. Ako na siyang gipaduol nimo. Ampun kun ngano nga sa iyang pagdako. Wa naman siya mo ilan nimo, Diyos ko. Pero bisan pa man, muhangyo ko. Kaloy iya nga akong anak. Tabangi ko nga mabalik siya pag-ilani mo. Maluoy ka, Jesus. Diyos ko. Maluoy ka. Animala ini. Baklay na nung ko na. Nga nung nagguba mo sa to kong motor. Buisit. Depa. Kung sabing dapita. Anong naabot mo ko din eh? Oh. Pag-isuga. Sula. May ganayayag ang buwan. Murag bungtod man eh. Asam de ko. Diba? Asa ko cellphone? Hala. Wa nga ko cellphone. Animal ka din eh. Nabiyaan ako akong cellphone. Patay. Sus. Wagid. Wagid sa akong bulsa. Mauna ni ron. Sa ubay ako. Sulay niyo eh. Saon may na ako pagbalik nga. Wa mo ko mahibaw sa nigdabita. Puwa nga. Nahubog yun ko. Kamay naman doon akong giinom. Lah. Wa ka kuminua. Gimino gitingali ko. Kay di magkal ko familiar ng dabita. Wa pag mga bay. Anong naabot mo ko din eh? Klaro maning layo or kay syudad. Kabaw na ko. Balihon ko rin akong t-shirt. Gimino gitingali ko. Okay. Nabali na akong t-shirt. Aragabong ko din eh. Loh, may mga tao na padung din eh. Magpasalibod ko ng kahoy kitingaling matripan ko nila. Di na ko nila makita din eh. Klaro ko na ako. Mga tarong ba ni sila o dili?
Kung sa mga tunog ba? Murag lahi magtingog. Oh, hala. Nag-costume lagi na sila. Nabay mga bangkaw. Ngi. Mga foreigner? May shooting? Pero, ang shooting, uwa man. May nagdag kamera. So, raman ang gibit-bit nila. Wasag ko'y nakitang Pinoy, bisag ko sa. Wala, no? Oh, nihunong bagid sila sa akong tungod. Nganong gikulpaan man ko. Hudas! Hudas? Hudas? Shooting lang ni. Shooting ni. Naarang gingong hudas eh. Lahi yang gisulob. Mura siya. Apostolis. Oh, si Judas Iscariote. Nauna. Maoday kunuhay na siya. Maayong pagbuminaw sa Wa Lex may kamera. Pino. Wa say lights. Dapat na ito lights. Di na ako kadungog silang istorya na. Atin pa. Husto. Basig illegal tingali ni ilang shooting. Wa ni sila permit. Maong. So, sayang nga wa ko cellphone na. Ma-video ka nung tayo na ako. Kinsa ka day ni sila, no? Mga gwapo ra ba? Pero, mga bagsikig na ho. Ang ngayon kay mga animal. May kabayo pa yun. Wow, nadutay. Nindutay, astiga ng bayo eh. Asaman! Sa unahan pa, sir. Pero hindi na kalayo. Lah, Gawa siya karoon sa Gitsimani. Uban sa ako magpaubang apostoles. Hindi ka muna to dito. Kung kinsa akong doolon o hagkan, baon na si Jesus. Tulo! uy. Sakang lugaw ah. Walang damang nga makakita og shooting na. Ginoo ba yun? No! Siya ang mamay ni, no? Kung may bao sa ini. Sayang lang yun. Wa akong cellphone. Videohan tatanong ko. Layo na sila eh. Musunod ko. Musunod ko. Di lang kong magpadool kay makabantay niya sila na ko. Ako rin niya yung makaguba sa ilang shooting. Sunod ko. Asa naman to? Asa naman to sila? Patay. Wala ko makasunod nila na. Kang nasaag naman ko. Unsa naman eh? Naida kong kahoy eh. Pahuway sa ko niya. Amahan, kung mahimo, iiway ka na ko, inundi ko pa. Hala. Apa ng imong pagbuot, mao ang natuman. Naguna kong abot sa set sa nagda ni Jesus? Pero nganong namarog na akong balibo? Mayuha mo acting ano niyo eh. Para magtinuod. Kinsa magiday ka na silang mga artista ha? Di magid ko familiar nila. Ni abagid ko dapit siyang likod. Kitang makita ko sa kamera, no? Di lagi ko malihok. Bilipan ako inilang production, eh. Asa yung mga kamera ni sa? Nga, pagi direktor. Layo ra gid tingali ang direktor o mga crew. High-tech lang gid kini sila. Siguro, may mga earpods lang gid tingali ni sa ilang mga dunggan. Magdungog ra gyapon sila. High-tech man. Nya, naaras sila yung mga lapil.
Chuya ini, wi. Chuya, wi. Tanaw lagi ko. Tanaw lagi ko. Lahi sa di akong na-experience na. Nabot ang grupo ni Judas. Nagatugin mo. Wagin mo muhatag. O higayon nga magtukaw. Uban ako. Sitsira, magtutudlo. Pagtutudlo. Abot na Judas. Nikis na siya ni Jesus. Yawa to eh. Yawa eh. Realistic mo kayo. Nambarog magsamot akong balhibo na. Murag di shooting akong gitan. Labi pa kay wikat-kat. Nadam ako. Gikulbaan kong ayaw. Maayuhay ni nila eh. Nindot kayo. Nalipong ko. Nalipong ko. Sa mga kasaba. What the? Ang sabi ni? Ganong... Asar mo sa ding dapita. O ganong... Shooting pa ka, ani? Murag di naman. Karoon pa ko makabantay. Ang akong sulong. Di man niya akong biste. Nag-t-shirt o maong pa magkuganin na. Gabi eh. O karoon, hayag na. Nakatuog ko. Gusto. Kay nundog mo ko nga nalipong ko gabi eh. O karoon. Nganong din eh. Nganong di ko. Nasakpan ka ko o giapi na lang sa shooting nila. Pero, posible iha sa doy. Huwag ko nakita nga wag na costume. O katagkanin ni mga tawanan. Ang shooting ni. Pero asa mo sa digi shooting? Huwag may ingon ini nga lugar sa Cebu. Ang nagdani Jesus kadagabunog. Mayong pagduminaw sa Lex Pino. Murag tinuod mo gini. Or nagdamgura ba ka ako? Aray. Sakit man. Huwag sa mo gini ni. Damko mo ni, or dili. Shooting ni, or dili. Murag di na mo gini shooting. Buhi si Barabas. Ilansang sa krus si Jesus. Manghulaw. Wa ko'y labot sa kamatayo niligtawhan. Ilansang sa krus! Nainas akong gibati eh. Ako may gisakitang nagtanaw niya. Igo na siyang niutong samtang hilati ko. Di shooting. Huwag ko makasabot ka nun eh. Pero ni ako sa iyang panahon. Ni ako sa panahon sa pagsakit sa Ginoo. Tora siya. Nagpasa na sa krus. Di na mailang yan ang napuno na sa dugo. Paitas yung idangatan, uy. Magpadool ko. Musuot ko sa mga tao.
Nangihisin ako. Nadagma pagin siya. Luya eh. Luya niya eh. Kasakit sa kulugan. Naluwi ko sa kung nakita. Kaluwi ni Jesus. Kaluwi sa kong Ginoo. Pag wako'y mahimo, igo na ko sa pagtanaw. Pasay luha ko! Kinsa to? Di ko mahimo masayam. Di nila dapit ang gikan ang... Si Judas. Nagpitayan ng punuan sa kahoy. Naghihigop siya. Mingaw na kayo. Wala na mga tao nga nagtikaw-tikaw. Tingali, doon na silang tanan sa Golgota. Mato ko. Pero, wala ko katuod. Asa na? Asan ko mo agi? Kadit lang. Asa mo? Muadto mi sa Golgota. Muadto mi sa magtutudlo. Kuyugo. Kala, kinsam ka ng mga bayana. Kupahan ni nila, uy. Di ka ni si Mama Mary ni Usa? Salome, Maom ni pinakagwapa. paspasan na to ang atong paglakaw. Oh, Magdalena. Paspasan ta ka to. Siya di si Magdalena. No! Iso! Lansa lagi siya. Lord, sorry. Igo rakit ko sa pagtanaw ni mo. Igo rakit ko sa pagsaksi sa kasakit na imong ginangatan. Di ako'y dagat tubig. Paim na ninyo ang tubig ang magtutudlo. Ako'y Donald B. Palihog. Sir, di aran tubig, sir. Sukaan ni Paginaw niya! Ginituloy! Pahawa! Diyos ko! Diyos ko! Rico, pagmata dong. Rico, pagmata. Rico. Rico. Giurom ka? Rico. Dito ko paglansan nila ni Paminaw sa Jesus, Lex ma! Pino. Ha? Jesus! Diyos ko! Og dinhi mga higala, nahog ang tabil ning atong sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Jesus ko, Diyos ko. Giatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Rico, Jeffrey Gabunada. Rosa, Miss I. Ingrid Vertudaso. Nagda sa papel ni Jesus, Oji Kumpuk Rakasa. Magdalena, Carol Marie Hikain. Nagda sa papel ni Judas, Janjan Lara. Kining maong sigilanon, giswat ni Baby Omega Flores. Sa direksyon ni Ricky Porzoilo Garing. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Gio Gabunada. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Sa ngalan sa RMN Drama, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN.